Asa? Against the light. Pizza, pizza. Gusto mo pizza? Unsa ni wa pa ni nahuman diring area ha. Mani mong gikuan diri te? Mani mong ginasurvey everyday? Murai House. Kana day Murai House day. Kana siya mura day Murai House. Pero na isang dimda sa Lord Shopping. Manggihapon na siya shopping mall. Stanley Plaza. Mga kauban ako. Kaning gagunit og camera, secret millionaire na. Kanang gipicturean medium millionaire na. Ingani among kinabuhi sa Hong Kong, mura lag wala ba. Mura lag dili milyonarya. Soroy-soroy. Gubos lang pag mga t-shirt. Oo. Mura ba kwarta ba? Oo. Ganina kaning isa, grabe sige nag-shopping.
Mga ang tag kuan adto tag McDo. Oo. Kuan tag kuan. Gusto ka madto didto? Dito didto? Tara. Parang nag-backward ba siya? Ito una to. Nag-backward siya nga. O nag-backward. Oh, Oo. ayan, siguro ang pasahero. Di na mo masahiro eh. Ah, di ba? Parang private naman. Private na. Mga investor diha nagkuan. Wala ko magsakay sila. Okay. Lahi man tong pasiruan sa kuan ferry. Mga investor na. Moray House din. Mano siya tawag Moray House? Oh. Oh, mo na ra oh. Stanley, H&M Moray House. Mo din eh. Saka nang Moray. Pangalan. Moray Street. Muray. Pero ang giluto sa ganina sa ibabaw murag ko gadahi. Seafoods man gud to, murag siya nasunog no. Di ba? Oo. Murag siya nakuan kay tungod sa ilang isal sa cheese siguro to. Ay, dapat man dili siguro pa sa gaba. Siyempre mga investor man ni Stanley wala man kan halos man ni mga investor man mga tao dire. Ganun pag mga taga rito. Ay, sa ribos ko, mga tao na. Yung lalaki na rin. Bahay, pero mga kapatid, mas maganda na lang sa North Point. Siguro tumira. Ako gamay. Ha? Hi! Hi! Bye-bye! Balo ni namo do. Unsa kanindot diri tara. Sa kanana snack man gyapon. Ay kuan na sa sulod. Dara ako kung gusto ka magpicture diri oh. Dagan na mag-modeling diri. Modeling ba? Agay mag-model diri. Sa ato apa na gidugmok na na. Milyonarya na akong ano, amiga. IMG na, IMG. Kuripot kayo, sulod lang tagtindahan. May kunsa naman po inyong gikuan diha. Mani ang pear. Pear sa black pear. Nara. Hi. Hello. Niyata ka rin sa Stanley? Nagsuroy kay tagsar kay nato makita ning lugar diri ba, mga lugar sa mga yayamanin. Yayamanin. So wa koy kuan kay nana pug koy
Manang Stanley. Oh, home, sakay tani. Let's see. Kung makasakay ta. Pila pa masaya ni Lord. Nara Putoy Island. Dili naman na kayo paingog Putoy Island. Choy Way Perry. Aberdeen to Putoy Island. 8 a.m. Yayamanin ay. Nag-concentrate na, nag-concentrate. Wala nagwala o nagbidruling, nagmodel. Murag nara li sige panguha nga kuan ay nagbitay. Murag naa sila gi-pick up ba? Walay ta murag katong ilang ipambunlot bitaw. Bantay ka. Murag mga papili siguro to.